CIDG-7 na misangat og kasong kriminal batok sa social worker kinsa gipasangin lang may 5 ka mga kabanay nga nakip sa SAP beneficiaries. Si Luan Mirondina sa report. Formal nang gisangat sa CIDG-7 ngadto sa City Prosecutor's Office ang duha ka mga kasong kriminal batok kang Maria Eleonor Feliciano ang social worker nga gipasangin lang may mga kabanay nga nalakip sa SAP beneficiaries. Kalapasan sa RA 3019 kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug kalapasan sa RA 6713 kon Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees in relation to Section 6 of RA 11469 kun Bayanihan to Heal as One Act of 2020. Lakip sa gipasakaan og kaso ang unom niya ka mga kabanay ug ang girlfriend sa iyang anak nga giingong nalakip sa mga SAP beneficiaries sa Barangay Basak diin madistino ang naasoing social worker. Giapil usab sa reklamo ang usa sa iyang mga labaw. Samtang gipahibaw usab ni OIC City Attorney James Saison nga giduso na niya ang rekomendasyon ngadto sa Mayor's Office alang sa formal nga pagpasaka og kasong administratiba. What lang ta sa iyahang go signal nga iya na tong i-form ang ad hoc committee to investigate. So once na ang ad hoc, we will proceed with the investigation. But ako lang i-stress, may hanga at this point, si Ms. Feliciano is still presumed innocent. Si Feliciano sa text message, may pasabot nga dili pa siya makakomentaryo kabahin niini kay wala pa siya makadawat sa kopya sa reklamong gisangat. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.